Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ngayon, gisaulog ron sa simbahan ang piyesta ni San Pio X, Santo Papa. Dako kay ni siya na-contribute sa atong kaning simbahan, ilabi na gyud sa renewal sa batasan sa mga kaparian o sa mga Katoliko o ang pagbag-o sa atong pagpahaom sa atong mga liturgical celebrations. Labi na gikan sa mga kanta ngadto sa atong mga paghigayon sa Santos nga misa. Niya ang iya aning motto is to renew all things in Christ. Nga mabag-o ta diha ni Kristo. Dili mabag-o ang atong naong diha sa parlor. So mao na nga Kristo gyud mao imo bag-o sa atong mga naong. Uban kaniya padayon tang magampo nga mahunong na ning pandemic o magampo taw magpasalamat sa mga benefactors o donors nato dinhi sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, aron pagpanalipod sa pagtuong Katoliko ug pagbag-o sa tanang butang diha kang Kristo, mipuno ikaw kang San Pio Papa sa langit nung kinaadman og kaisog nga apostolikanhon. Itugot nga kami sinunod ang iyang mga pagtulunan og panig-ingnan, makadangat unta sa tunhay nga mga ganti sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Gikuptan ako sa Ginoo o pinaagi sa iyang espiritu, gidala ako niya dito sa walog, diin nagkatap ang mga bukog. O gilibot-libot niya ako sa pagpatanaw niini, og nakita ko nga nalukop sa bukog ang walog ug uga kini kaayo. O giingan ako niya, Taw, mabuhi pa ba kining mga bukog? Unya mitubag ako, Ginoong Dios, ikaw ray nasayod niini. Unya giingnan pagayud ako niya, sultihi kini mga bukog nga mamati sila sa pulong sa Ginoo. Nag-ingon ang Ginoong Dios kaninyo, paghinhawaon ko kamo ug mabuhi kamo pag-usab. Hatagan ko kamo mga ugat ug unod ug panit, ug hatagan ko kamo gininhawa ug mabuhi kamo. Unya makailan na kamo nga ako mao ang Ginoo. Busa nisulti ako sumala sa gisugo kanako. Samtang nagsulti ako, may nabati akong kinanaas ug nagkauli ang mga bukog ug nahimong tibuos nga lawas. Sa pagtan-aw ko, may mga ugat, unod ug panit na kini. Apan dili pa mo ginhawa. Unya giingnan ako sa Dios, Taw, sulti ang hangin nga ako, ang Ginoong Dios nga nagsugo kaniya paghuros o paghatag o gininhawa nining patayng mga lawas aron mabuhi sila pag-usab. Busa misulti ako sumala sa gisugo kanako o miginhawa na sila og nabuhi
ug nanindog sila. Daghan sila kaayo. Unya giingnan ako sa Dios, tao, ang katawhan sa Israel sama niining mga bukog. Miingon sila, uga na ang among mga bukog, ug wala na kami paglaom. Patay, nagayod kami. Busa sultihi sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Ablihan ko ang inyong mga lubong, ug banhawon ko kamo, o katawhan ko. Dadon ko kamo balik sa yuta sa Israel. Unya hibaw-an ninyo nga ako mao ang Ginoo. Inigbukas ko sa inyong mga lubnganan ug inigbanhaw ko kaninyo o katawhan ko. Papuy-on ko diha kaninyo ang akong espiritu ug mabuhi kamo ug ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya hibaw-an ninyo nga ako ang Ginoo nga nakigsulti kaninyo. Maoy naghimo niini. Ako ang Ginoo nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pasalamati ang Ginoo kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Pasultia ang tinubos sa Ginoo, sila nga iyang gitubos gikan sa kamot sa kaaway, ug iyang gitapok gikan sa kayutaan, gikan sa silangan ug kasadpan, gikan sa amihanan ug sa habagatan. Nasalaag sila didto sa kalingawan. Wala sila katultol sa dalan ngadto sa syudad nga walay nagpuyo. Gigutom sila og giuhaw. Naghigos sila sa ilang pagpanglakaw. Pasalamati ang Ginoo kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Nagtawag sila sa Ginoo sa ilang kagul-anan, giluwas sila niya sa ilang mga kalisdanan, ug gitutulan niya sila sa mataro nga dalan, aron makaabot sila sa usa ka syudad nga dunay mga tawo. Pasalamati ang Ginoo kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Pasalamata sila sa Ginoo tungod sa ilang kaluoy ug sa iyang katingalahang mga buhat alang sa mga anak sa tao. Tungod kay iyang gitagbaw ang iyang gipamandoy sa iyang kalag ug gibuhong ang gigutom sa mga butang nga maayo. Pasalamati ang Ginoo kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ginutlo gikan sa Ebanghelyo subala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduceo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanun sila sa pagduol kaniya ug unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod misulay pagbitik kaniya pinaagig pangutana. Magtutudlo nangutana siya. Unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugmaa ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulun-an sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naigon ikaw, O Kristo. Mutuo ba mo nga ang naghimo sa tao mao ang Ginoo? Ito, O.
Too dili. Ayo. Nganong gihimo man tas Ginoo? Oh, ano ito ba? Sige, bahala na mo diya. Usa ra gi rason nganong gihimo tas Ginoo or nganong nahimo ta tungod na sa gugma sa Ginoo. Mao na ang Ginoo, ang iyang laingan is love. God is love, love is God. Usa ba kuno be? Love is Love is God. kana. Ang gugma mao na siya ang Ginoo. Unya ang Ginoo kay buhi man hangtod sa way katapusan ug way sinugdanan. Ang gugma sad maghatag og kinabuhi. Muna kung ikaw gani tinuod kang nahigugma, maghatag jud kag kinabuhi. Wa gani gugma, way kinabuhi. Mao na sa atong unang pagbasa, nikuyog man si propeta Ezekiel sa Ginoo nga ning kupot siyang kamot o gida siya ngadto sa usa ka valley of kana ganing bones, walog sa mga bukog nga uga kayo. Sa ato panikuyog siya sa gugma. Nya pag-abot na nila didto sa mga bukog, nisangyaw siya bahing og kinabuhi ngadto sa mga uga kaing mga bukog. Nung sa mga bukog, nabuhi o nadugmok? Nabuhi. O, na siya. So, kanang tao nga nahigugma, makabuhi gina. Kanang tao nga wa mahigugma, makamatay gina siya. Makauga ba? Dryness. Maubitan narong daghan kaing depression, daghan kaayo ang naghikog, ngambaks building, tuoks liog, sige kudlit anang ilang pulso, mag-overdose anang na ang mga kanaganing tambal. Tungod kay wa na sila mubati nga gihigugma sila. O nganong wa man sila mubati nga gihigugma sila, kay wa na man sad sila mohigugma. So kung gusto gani kang mabuhi, pagpuyo diha sa gugma. Kamo, nahigugma pa mo sa inyong sikataw. Kanang inyong tupad diha, nahigugma mo ana. Klaro kayo, amo mahigugma, wa man mo magtagdanay. Ang pari, nahigugma ninyo. Kamo, nahigugma mo sa pari. Amagay mo dunit. So, maghigugma ay kita. Mao na nga si Kristo nihatag siya sa labing importanteng sugo. Usa ka sugo nga dunay duha ka bahin. Ang paghigugma sa Ginoo sa tibuok natong unahuna, kasing-kasing, kalag ug kusog. Niya human dayon ang paghigugma sa atong isig katao sama sa atong kaugalingon. Naa ba siya gisugo nga higugma imong kaugalingon? Ito ba ang makatubag tagaan ako 1 million. Nasa iniingon nga higugma imong kaugalingon? Tanawa ha, giunsa niya pagsulti, higugma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Nagsugo ba siya nga higugma imong kaugalingon? Ako sa ko kasabot. Kung atong unahuna, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Kung laino ni nato pagsulti, unsa man? Isipa ang imong isig katao nga maunay imong kaugalingon. Pasabot, ayaw na pagsighunahuna sa imong kaugalingon. Ang imo nang hunahunaon ang imong isig katao. So kung ikaw gani mo trabaho, hunahunaan ang imong sweldo para na sa imong isig katao, di na para imo. Kung ang bana mo trabaho, ang iyang hunahunaon, ang iyang asawa o ang iyang mga anak, dili ang iyang kaugalingon. Kaya kung ang iyang ganing kaugalingon, moingon din siya, mo ta magkatawa ko ng uban, moingon dayon nga, ada ako giga trabaho, I will treat myself. I will give reward to myself. Buangon.
Mauna nga, muingon ding bana, I will give reward to myself. Kaya ako gigatrabaho. Adi ko ni irimit tanan sa kong asawa. Oy, ako sa ningkatan mo ato sa kusbir house. Nga sige kong hikapan akong asawa, luod na kayong now, muhikap sa kong lain. Oy, this is for myself. Ana, awa na, patay na ka diha. Pero isipa ang imong kaugalingon, ikaw bana ka, ang imong kaugalingon, mao ang imong asawa, ang imong mga anak. Sa may imong himuon, mag-agad gid kanila. Mag-agad ka. Kay sila na may imong kaugalingon. Mo-care gyud kanila. Maghuna-huna kanila. Di na ka maghuna-huna sa imong kaugalingon. Mao ba ni nahitabo ron ninyo? Tutok na mo nako. Niya ang asawa sad, unsa man sa iyang buhaton, magsige sa siya huna-huna para sa iyang bana. Dili ang iyang kaugalingon. Kanang imong pagsigig pakulor na imong buhok, asawaha ka, makaayo na sa imong bana. Sige, tubag. Ang imong bana mo nagsugo, pakulor na imong buhok, pangiskis na imong kilay, imong asawa, imong bana gasugo. Makaayo na niya og sa imong mga anak. Nga magsulob-sulob pagi ka ng short nga perting mo buwa. Kisa may imong gisuloban ana, ang imong bana o ang pare. Kana bang inana ba? Ay magpasiksita kay aron nga tong bana dili mo biya nato. Sure? Basin ba ya? Ug mo na hinungdan nga di na hinuon katagdon sa imong bana kay gilaina na kay siya sa imong kasiksi. Kuyaw-kuyaw na og lain ay mo like nimo di na ang imong bana. Huna-huna bang makaayo niya. Unya ikaduha, huna-huna nga ang Ginoo mo itagiyas tanan. Kay siya may kinabuhi. Pasabot, di sad ka mobuhat para ikaayos imong isig katao, nga di sad ka mananghid sa Ginoo, kay siya man mo'y una nimong higugmaon. Lord, naghuna-huna ko Lord nga makaayo gini sa akong bana kung magpakolor ko sa akong buhok. Sakto ni Lord o dili. Kana muna'y saktong pangutana, muna'y saktong proseso, niya muna'y inyong ginabuhat. Uy, panubag mo diya, uy, saan mo diya tingin? Mura naman mo mga bukog na gitanaw ni Ezekiel na nailawas pero wa kuno'y ginhawa, mga patay. Ang saman mo, mga bukog mo diya. Oh, tubag sa mo diya. Panalitan ako pare, ang akong higugmaon, ang kamo, akong parisyoner. Di ko maghuna-huna sa akong kaugalingon nga kanus ako mo palit og bag-ong sakyanan, pilay kolekta isod ako sa akong bulsa. Di ko maghuna-huna na. Ang importante kamo. Anong wa man umuoyon sa akong gisulti? Onya, mananghi dayon ko sa Ginoo, Lord, kaning akong gihuna-huna ba? Makaayo ka ni nila? Kaning akong huna-huna nga mo initiate ko pag-renovate aning simbahan, pag-ayo aning atop, pag-ilis aning kisami nga katagak ko na, ang pag-ilis og stained glasses aning ni ang mga ordinaryong bildo, makaayo ka ni? Ha? Nga may mga Ginoo, makaayo na. Go, dayon. Nga, unsa man ako pag-go, mamananghid na sad ko sa mokonsulta na po ko sa akong gihigugma nga mao ang parishioners nga gi-representahan sa mga Parish Pastoral Council, Parish Finance Council. Ana, dili ko magbuot-buot og himog desisyon. Kay nga naman, kapo may tig-desisyon para nako. Mao bitan nang nalipay kong inyong gidesisyonan nga inyo kong hatagan og sakyanan nga nindot-nindot sakyan. Ana, inaot untang doon na pa mo'y sunod na maayong desisyon. Ano ba? Testingan na nato. Huna-hunaa ang imong silingan, dili ang imong kaugalingon. Pagkaniduta puy-an sa kalibutan. Kung tanaw nimo imong silingan, galisod og agi, imong padako-dakuan ilang agianan. Kay gahuna-huna man kanila, unyag madagba na diha. Nya tanaw nimo nga dangog kayo iniguan, imong simintuhon, ikay gasto. Nya kayo makay kwarta pag 5-6,
Aron lang yun imong magastuhan, imong silingan, nagasige ra ba naglibak nimo? Ana ipahilo na siya maayo ba? Unya kay ngit-ngit man, bisag gisiminto na, ngit-ngit man magabi abutan ig suga, dito ikabit sa inyong balay, aron dako kag bayronon. Ana. Nya inyo nang buhaton. Na, mga igihan kay mo giyuta. Para ninyo ang yuta mas importante kaysa silingan. Ang kural mas importante kaysa silingan. Grabihan, no? Neighbor ba yan? Dili ba yan na neighbor nimo ang imong kural? Di ba yan na neighbor nimo ang imong mga tanom? Di ba? Uy, mas importante naman noon ang tanom, mas importante ang kural kaysa silingan. Nga namilit lang taos kural. Mao man na rin hitabo na to, munang nahimo na ta nga, murag mga ugang, mga bukog. Ang atong kinabuhi, uga, dryness. Ang atong relasyon karon uga. Mabita na nga, nindot kaayo no, nga, muhandom ta ba? Nga, sus, nindot ta kas kinabuhi. Munang niingon si San Pio X, niingon siya, let us renew atong bag-ohon ang tanan diha ni Kristo. Kinsa man ni Kristo? Gugma. Pasabot, atong ibag-o ang atong katilingban diha sa gugma. Baghuo nato ang atong paghigugmaay. Dili kay bag-oho nato atong katilingban pinaagig economics, kana lang yung kwarta, kana mga infrastructures, siging himo ana mga dagko. Sige, makaayo mo na. Makaayo na. Kung out of love, dili out of ambition. Personal ambition. Ana, ako din kaning pagbago sa atong simbahan. Ambot, out of love ni, wa ko kasabot. Oy, out of love gini. Ako nang ginindot ang ato para di na mo matuan. Oh, di ba? Di na ako nang giilisan, akong gipailisan ang kisabi aron di na mo matagakan. Gipanindot na diha, gi-stained glass aron mas malingaw mo, malipay mo kung musimba mo. Di mo malipay na rin. Niya. Og wa mo'y balay, ako mong balayan. Kana kung naay kwarta, wa mo way kwarta kunyo pugsa nganon san. May mal ako'y tuburas kwarta. Pero ana na siya, ug ang inyong atok buslot atong kuhaon. Aron wa nay buslot. Ana, ilisan na to og kolorof. Pero karton lang ato drawingan. Wa man tay kwarta. Ug naa ato ilisan. Kung gataba. Kanindot unta no, ingon ana atong batasan, mabuhi dayon ang mga bukog, mabuhi. Tanawa ra ng imong anak nga sigihan nimong kasaba. Sigihan gid nimong kasaba ba? Unsa may iyang naong kanang glowing, blooming or uga? Kusga. Uga. Nga karon iguli nimo, ayaw na gyud kasabi. Ingna dayon, day, dong. Kaon na taday, kaon na tadong. Ana, niya mag-smile na kaniya. Unsa man siya mahitabo siyang naw? Buhi, buhi, no? Mura siyang tanom ba nga musidlak sad. Ana, labi na gyud di na gyud ka mosugo og panglaban. Kay tapulan sa kay na imong anak nga babae. Nya imong sugo og panglaban, kusmo dayon, kusog na kay mo kuso-kuso, mga gisi na lang noon na imong singa. Ayaw na ay napagsiging ng panglaba nga to day, ikaw dako lang na lawas nimo, wa kay buot, nga karon ti COVID mun taron, niya man takas balay, wa man gyapon kay katabang dinhi, may ratag ma COVID ka buanga kay. Sige nimo gingon ana, oy magkusmo ang naong ana. Nga karon iguli nimo out of love. Moingon na kaniya, day hasa man to imong mga bulingon kay akong labahan. Awa, di ba? Lipay kay na murag nagmusidlak ang naong ana. Di ama daghan na kay rima. O sige, labangan to ana. Nya iguman nimo glaba, maglungag na sad ka, ali na day, kaon na day, undangi sa na imong computer. Kay di na galuto kog pagkaon. Sus, dakuan na mo habhab lagi maayo. Nga ika na sa imong hugas iyang kinan-an ana. Mao lagi na imong pattern, di na jud ka mosugo. Unsa mahitabo sa imong anak? 14 tapulana. Pero tapulan na malipayon. Di ba? Nga ikaw, sa may mahitabo ni mo? Purtin daghana ni mong trabaho. Dali kay kang masakit. Walang kay pahuway. Di ba? Pero nasakit kang malipayon. Oh, di ba? O sana, okay?
Imong anak natapulan nga malipayon, ikaw nasakit nga malipayon. Nya karon di na makakapanglaba. Nya malipayon man siya nimo. Moingon to imong anak, ma, naon sa amday ka? Sakit ko dai, mura magligog ko kabangon. Isa, ma, ako diha lang ka higda lang ka. Ako nay mulungag, ako nay manglaba, ako nay manglimpyo. Sus, ako gining sahada kay wa jud kong tabang nimo. Awa na. Makugihan na to siya, pero ikaw patay na. Ang sabi na anagod, si Kristo bitaw namatay, una pa man sa tanahimong mga Katoliko. Ang mga apostolis na martir, una pa man sa tanang converter. Hindog ta. Mga igsoon, way usa nga makaingon sa Ginoo nga matuohon siya. Gawas kung iyang ipakita ang paghigugma sa isig katawo. Puno sa gugma mudangop kita kaniya sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga iyang mapadayag ang Kristohanong diwa sa panaghiusa, kaangayan ug kalinaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga ang tingog sa kabataan, katagaan ug bili, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga natapdan ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hut-ong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanaligdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, nga mabayaw na sa kanungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga makaambit na sila sa kaluwasang dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan, sa imong gugma, nakasinati kami ug paglaom ug kinabuhi. Dawata ang among pangamuyo nga gituboy namo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. All that I am, all that I am, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaim, the joy and the fame of making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang ating sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagkayag magmaya sa iyang halan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa imong pagdawat sa among mga gasa, itugot na ngamuyo kami nga sa among pagtuman sa mga pahimangno ni San Pio
Papa, among atimanon kining Diosnon nga mga misteryo sa kinasingkasing nga pagtahod ug amo kining dawaton sa gugma nga maalagaron. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataw. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Pio X. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kalikasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kalikasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon, lakip na sadtong wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Pio X, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon,
pinaagi ni Heso Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga naha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Heso Kristo. Amahan namo na atas sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matungan ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nagsala kanamo, ug dili mo kami hugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kadunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig-sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. Pag-ibig ang siyang pumukaw sa aking puso, kaluluwa ang siyang natulog sa aking buhay, ang gintuwaran at pag-asa.
Magampo kita. Sa pagsaulog namo sa pangilin ni San Pio Papa, nangamuyo kami Ginoong Dios namo nga mahimo kaming makanunayon diha sa pagtuo tungod sa gahom sa langitnong bangkete ug maghiusa kami diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos, among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalitdan mo kami batok ni ining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahason sa pagtuon sa kinaiya nining mong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug diniyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay silang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga nadawat nato mao ang Dios nung kinabuhi, divine life. Nya ma-preserve ra ni nato kung magsige gitag sunod sa paghigugma nga gitudlo ni Kristo. Higugmaon ang Dios una sa tanan ug higugmaon ang atong isig katawo sama sa atong kaugalingon. Naay gakinahanglan og gugma karon akong first cousin, anak sa akong uyuan, side sa akong mama na ospital usa ni siya kainahan niya anemic na aros perpetual succor, tris na lang kunoy dugo. Mabuhi ba ng tris lay dugo? Na admit siya mga 3 days ago. Sige mig pangitag dugo kay B+ man siya, B+. Ang nahibudngan sa doktor kay tulo na ka-donors ang ni testing, di gyud mo match. Botog unsa kani siya. Muna ay ampo ninyo, tabangig ampo, Damasina iyang ngalan. Niya kaning ato sang ug naasan mo'y kaila diha nga B+, text lang ko or i-message ko kay para makahatag ko sa detalye kung asa padong, asa adtuon kay basin pag mo pasar ang inyong dugo niya kamo na sad mo'y masakit siya na say maayo. Sa seminaryo pa ko mao nay ako gyung favorite nga kaning apostolate ang pag-donate sa akong dugo. Na karon type O man ko. Karon kay na overweight man kuno ko sagaran i-disapprove man, obese naman ka sir. Noon ba na kuluya sa dinam ko ka-donate noon. Sa una sige mig-donate. Nang kaon lang kog maayo para di na ko ka-donate. Pero bulahan kay mong mo-donate no out of love kay ngano man makapahimo na siyang pahatag na kinabuhi. So namoy mga kaila dihang B+, willing nga mo donate, text lang ko, matagaan akong instruction how to do the ma-arrange na mo ang pag-donate sa dugo. Salamat kayo. Padayon ta mag-ampo sa atong mga benefactors nga naghatag na og suporta dinhi sa atong simbahan. Ugma meeting ta pastoral ug atong mga artist dinhi aron atong desisyonan kinsay mohimo sa atong lingkuranan na naman tay design atong tanawon ang final nila nga mga proposals niya atong analyze o kinsay mohimo atong desisyonan aron next week
kay bawo na tag pilay cost sa atong bag-ong lingkuranan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mananaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.